Mayong adlaw kanatong tanan. Ani-ana usab kita sa atong sugilanon kalabot na sa paghatag o mga katin-awan natunta nga kani katagan ug maayo kahaw-ang sa imong kasing-kasing. Ibinagyod sa imong hunahuna. Pero sa dili pa nato kini himuon, tuguti ninyo sa pag-ampo. Sa ngalan samahan sa anak sa Diyos sa Espiritu Santo. Amen. Ama na mong langit nun, ani ano sa kami na inigtakna sa mga sa adlawng Sabado, hinauton ta amahan nga makadawat kami sa tagsa-tagsa na mo ka mga opinion, sa tagsa-tagsa na mo ka mga hunahuna, labi na ini mga punto sa kalibog, sa matad, sa mga pakig sandurot o argument sa tagsa-tagsa ka na mo para sa sakto nga edukasyon ug sa sakto nga pagsalot hining tanan among isalig pinagi sa imong anak nga si Ginoong Dios dalaygon ug hari ug among manunubos sa ngalan sa Amahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong buntag kanatong tanan, mayong adlaw, no? Ang topic ko nato kuman sa dili pa nato kuan hinuunaw na ang tagsa-tagsa kanato na nahibilong sa komunidad. So adunay mga problema nga ikaw ray makasolbad, adunay sa problema nga nagkinahanglan pud kining katuwang, nagkinahanglan og katabang, nagkinahanglan amigo, nagkinahanglan kadamay, labi na gyud sa Kristohanong pagtuo, sa Kristohanong katilingban sa komunidad. Higala ikaw kabahin ni ini pagpakabana. So ang topik ko bahin sa diborsyo. Akong dungog atong niagi nga adlaw na akong nakita usab nga pipila na ka mga mambabatas nga mipasaka usab ug mibuto. So sa out of 131 nga nibot sa yes to divorce bill, no ang wala mo kuan no to divorce murag 109. So kung wala ko masayop, no, para na po kung ato tan-awon lang, yes, tubot pod ko sa divorce bill. Kung kaysa imo unsa to nga mga reproductive health program, murag salawayon jud sa bisan sa Kristohanong pagtuo, daghay klase sa bahin sa reproductive sama sa pagpatuloy, pero di man nato makuanan i-develop, di man nato makuha good kung unsay buti pasabot sa pinulungang pagpatuloy pagbag-o. So kung unsay taglawon pa, kung unsay naa sa imong lawas nga gihimo sa Dios nga nakanimo, dapat imo na daang dili na angay nimo usbon. Kung gawas sa imong kinaiya nga batasan, nahibaw ka kung unsay maayo ug unsay matarong, adunay palasiya sa nato Ginoo kung makasulod ka kaniya ngadto sa ganghaan sa langit o sa ilawom jud sa paraiso. So sayod usab kita nga
wala sa maka-illustrate dito bisan basahon nimo ang sa Genesis, dili gyud panaghiusa sa babae ug lalaki kun dili gibuhat sa Dios ang babae ang lalaki ug gikuhaan ug usok ang lalaki para mamugna sad niya ang babae. Pero dili pod rin nga nato siguro nato maano ang nakakuan lang gyud diha nga ang gibawal niya ang kabahin sa dili pagkaon sa katong prutas nga bunga niadtong kahuya. So kung buto na hunahon tunglo ang pagsupak usab dadto nga time o wala maka-illustrate na magminyo ang lalaki o babae niya ng panahon na wala gani halos blessing kay gitong uluman. So ato kang daghay mga kuan sa pag kanang bahin sa nganong dili magminyo gyud ang bari, nganong dili man nato mabuhat sa tao katagan nato sakto nga proseso. No, daghay na nagbugna ng family nga irresponsible sab na mga pamilya nga mabunog lamang ilang asawa, bunog dila ilang asawa, makainom lang gamay na bunog dayon. So atong hatagan o paki mayong panag-ingnan ang diborsyo nganong. So I vote yes for divorce bill. So, sa aging paghatag og kuan kay dili mga kanang kung biodiversity nato dili ingon nga sa imong kaugalingon nga biodiversity. For the short, they divorce buwag, naglaong pa buwagon, di ba? Bisan even though na masin biodiversity, parehas sa tulo ka personas nga gihatag in the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. Usa lang na siya. How to giunsa nga mukunsad kanimo ang espiritu kibali sa pagbag-o nga kung ang espiritu sa Dios ana nimo basin dili sa sayop ng daan kung minyo ka kay matinga imong bisan gani ang inahan nga ilo, ang inahan nga nagpakatakos nga aduna siya anak single mom, matinga gyapon siya nga giunsa niya pagdaang iyang anak nga dili man siya ilhon hapit. So sa panahon ni Jesus Christ, no, bungani ang tawag sa iya adunay ingon nga babae ani ako sa templo sa akong amahan na kung mahimo nahibaw ko. So sa atong agreement, sa atong mga paghatag og edukasyon, dili sad maayo nga inganaw nimo imong inahan, no? So murag sa karon nga nagkahamok ang tao, nagkahait ang salabutan, bisan pa o napuno ka sa agham og teknolohiya, ang naghatag kanimo kinabuhi ang Dios ra gyud. O dili gani hapit mapasabot kung unsa hinungdan nga ang tao buhi. So sa biodiversity natong nakita nga adunay klase sa mga mananap
nga gikunsaran nga makalitok, makasulti kani adto. So adunay mga espiritu nga gitugahan, nahimong huli para lamang mamugna ang tao usab. Adunay daglaw na aduna po yung mga kuan nga labi na gyud ang anak sa tao nga nagpakatakos nga siya usab kung aging pagpamatuod sa iyang imahen, kung nakakita ka sa anak, nakakita usab ikaw sa amahan, para dili pod ingon nimo nga moingon ka nga sa konsultasyon nga ang nagpaila nga amahan nga ilang na ila tao. Kay kung ato tanahon nagpaila sa ila halas ug mananaw na nga ato sinati ang masinati nato ang mga pagtuon bahin sa biodiversity. So igsoon ang biodiversity kung imo lang gyud ikuan mahisgutan nato bahin sa kaliwatan. Ngano man kaliwatan man miingon ang Ginoo kang David, kung gusto ka nga maluwas klase sa paghago, go to the world and multiply. Siguro kana nga pinulungan dili na kay na naglaong pa talagsaon para nimo. Kana nga pinulungan, go to the world and multiply, murag mao na kasamtangan bisan imo ipagi og joke, daghan kay makakuan admitted ka nga dili lamang klase sa imong lahi Pilipino, dagay sa mga Pilipino nga naminyo ug Amerikana, naay naminyo ng mga Amerikano nang naminyo ng Pilipina, napoy mga naminyo ng NC, so niya ang punto ha, nakay aduna po kay pangita kung baga masulod na to sa kadugo, biodiversity of our blood, no? Kung unsaon diri sa nasod Pilipinas, di man jud nato mga ingon nga nadiskubrihan kita, Spanish man ang nakadiskubre sa Pilipinas. Gani ang naghatag sa ato na nationality pagka Pilipino, inchi o China pag yun, dili pagod kung kuan. So kung imo lang yun kunon imong nasod ka galingon, pagkasakit nga kastiguhon kita diri sa mga langyaw sab nga halos parehas kang Rizal, Gimpatay, sa Lunita, o sa tunang Lunita. So, sa biodiversity nga akong gingon, nga lang pa lamang dili man susama sa pagkaon, pero ang bahin sa kami yun. Kung diborsyo ka, hatagan mo panahon, ang pakigbuwag para pakigsandurot ngadto sa uban. Oh, kung dili na gyud mo magkasinabot, magtiayon. Na pa man ay obserbasyon, no? Obserbar ani mo. Tapos
nagdepende sa palisiya kung unsa ang naa sa gobyerno unsay ihatag. So kung kuan nataga nato usab ng panahon nga para dili dayon madali sa mga batan-on nga magminyo, hatagan gid sila og live imprisonment kay kung ikumpara nila kay makigminyo na gyud bagan suluho nagkajud nimo nga maimo ang imong kapika sa imong kapika sa kinabuhi, dili pud lalim nga magminyo dayon og dali, no? Labi na wala pa kay sakto nga ipon o pundasyon. So ni aning punto ang pagsulod sa gingharian sa Dios gingingong puna sa una nga mga kuan dili lalim kay kung imong tanahon ang Mateo 19 dito na sa 11 pipila lamang kaninyo ang makasulod niini. Adunay kapon aduna poy gikapnan o nag-ingon pa nga adunay mga tao nga gitugahan usab nga makasulod og kung ikaw naglantaw na makasulod ka gingharian sa Dios, naibaw kita ngaging ang pagsulod bugat. Kay bisan gani sa imong kabtangan niingon si Jesus nga kung mosunod ka kaniya, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug sulod diri kanako. So ni anang punto conjugal property nimo, conjugal property ninyo magtiayon, imong isig baligya og para dito sa imong mga anak kung andam na ka sa pagsunod kaniya. Langunta lamang kung unsay mga agreement bahin sa pareha ng mga naipari nga nagminyo usab. Tapos unsa nila pag-estudyo anong nagminyo sila, anong nagpatintal sila, temptation of devil, no? Di man sa nato na makakuanan kay para nako the prostitution ang I'm very much sorry, ang kahakog sa udod nung pagkanyang lanon is not a sin. Dili kung saya, dili sayop. So, nabuhat mo kini, appreciation of beauty, kung kumbaga, nagkasinabot ka mo. So, para sa paghatag og sakto nga blessing nga na ninyo, even do na maskin kuan nagtuo mo nga mag-usa ang inyong kaugalingon. Kaya ang tinuod nga kapon wala nga sa imong kaugalingon kundi na sa imong pagbati sa imong kasing-kasing. Kung unsaon nimo pag-usa nga mubati ka ngadto sa imong isig ka tao, di ba? Ang giingon sad ni Sir Chis Escudero about sa annulment ng strengthened of annulment, no? I don't believe in God. I don't believe in that is annulment na mahimong ma-strength mo unsa ni kanal kay para bastos ba ang ato nga gihimo natong diborsyo na ato namang gani nakalapas na gani kita sa pagkuan ng certification of marriage contract. Dili naman gani halos makatarunganon kay giludhan ini nang gipanaad nato ini nga mag-usa ang kaminyoon, pero kung ato tanawon dili na ta maluwas kay nagpromise ra ka bagan madugangan pa imong mga sayom, madugangan pa imong mga kuan, pero sangan nga naa kay gipangita sa imong kaugalingon sulbaron mo kini pinaagi raw sa kuan kay dili man purpose ng diborsyo, dili man kung taglawong pagpakasa imong gihatagan og way
nga muhaom hatagan og giya isip ang balaod sa Dios ug ang balaod sa tao magkasinabot kung magkausa. Dili kay mububo ra lamang ang uban nga mula o moingon dayon ka nga imong ihuog sa ambot lang kung ipanghimakak pa nimo isa batas mo ba dili man nato na mahatagan og mga pagtuon ug mga sakto nga mga pagtuon kung ang tanan susama sa tulong ka personas sa in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit nga kung atong tanahon gani giusa usa ra ka tawo ang pinaagi ni ana nga naggihandom nato nga gikan sa iyang pagka-immortal nagpakatao para mahibaw kung unsay imahen sa Dios dinhi sa yuta ug mahibaw pud ka kung unsa ka powerful ang espiritu sa Dios kung mao na mo kunsad nga na kanimo, di ba? So mao na ako giingon nga ang pag-ula ug ang pag-inom sa dugo gipangita ni anang puntuha nga simbolo aduna mga simbolo sa nagkalain-lain nga lahi, simbolo sa henerasyon sa moabot na mga henerasyon kung ugaling ang Ginoo mukunsad nga na kanimo. Kay dili lamang kung Pilipino mo'y kunsaran kay gani nagkiutuo kita kang sa Ginoo nga nagmugna dili pod siguro Pinoy giganahan lamang lang tan-aw siguro Pinoy mao lang kanang itaglaong pa sa istorya sa ato mga talibro ang sige tagbili kinang kuan gibantayan na jud niya kay nasunog lain na pud ng tao lain na sa istorya nga kuan nasunog nahimong itom unya naghiya na sa kuan naghatag kinabuhi gihuypan pa noy nahimong hilaw-hilaw kano na so sa isa na jud gibilik-bilik para giganahan sa ato pagka moreno lami jud ang nindot kuno ang kolor sa Pinoy so o na moreno na po siguro sabod sa mga istorya no so sa mambabatas manghinaot kita nga ikaw ipasaka jud ang divorce bill para katagan o sakto nga katungod ang tagsa-tagsa kanato kay naay uban diha nga nag-agwanta nabi na kanang purpose nagpunay nagpahianak kay negosyo kay hatagan tagsuporta na ng gobyerno para di na mawa na nagdugang na sa budget ko man apon mulo na ay sunod ay na sobran bagan di man ang gobyerno mo balibad bagon sobra na kung imong tanaw lang ang palisi wa jud nila ingong gi-straight to kay kaluoy manggod ya na kunoy igasto bisan lang unta lamang kaning daghay klase sa paghatag og tabang dili pod nato kanan abusuhan so I vote yes for divorce bill gingong ko na para sa ato umaabot nga henerasyon ato kini iplastar para sa pagsabot sa mga balaod sa Dios ug balaod sa tao. So kini si Kuya Bubong, Kuya Rodel naghatag usab manghinaot ko nga kahatagan usab kamo nan katin-awan
sigon sa ako gipasabot nga na kaninyo. Daghang kayong salamat. Hasta la vista, mga chika babes. Pamalandong O palandong akalago sa tumang kasubo, ang imong nahimo niya pagabag-uhon mo. Pagbasol, biyai ang sala, kay ang tanan nga mag-usab sa pasayluhatagan sa pagbalik niya. Hasta la vista, mga chika babes. I love you all.